Maayong adlaw kaning tanan ning mga suging tigpaminawan ning talmanon ang mga tuod sa kagahapon. Bisaya ka ba? Mahilig ka ba og drama? Pues paminawasan ni mga tuod sa kagahapon. Kaagi sa usa ka babae nga gihatagan og duwa og kinabuhi ni drama ni Sandro. Mga tuod sa kagahapon. Shout out sa tanang mga Esther ang pangalan diha. Pagamping mo guys para masayod mo, pues paminawasan ni. Handumanan sa usa ka awit. Happy 4th anniversary, mahal. Happy anniversary, sad mahal. Oh, wa ka malipay nga anniversary man ato. Asa man tayo, hindi ko man ato dito. Sa plaza ng yapon. Nga naman, dili di ka ganahan. Mas mayo din kay pesko kayo ang hangin, di ba? Felix, mahal. Wala si Ray nani, no? Kanatuay na lang tayo ng nani. Unsa to, mahal? Dili na kaya ka makatana ko sa mga malong kananan. Maintindihan lang ko ni mo sa plaza ta. Mahal. Asa mo tayo mong gusto? Ayun na lang. Hindi ko pa na lang natok pangaon. Iato lang ko dito sa atong boarding house. Mahal. Grabe sab ka ni Felix, oy. Nanikamot ba yan ang uyab ni mo, ha? Nanikamot pero dili inap. Daester. Tanaw ko tayo. Pila nakatuwag nga na iyo siya ako nga. At akang kuy sa ako lang gayon. Gayon nga. Unsa day, ha? Arang mapamanot ano yan nga. Kaya kong puyon. Day. The Easter. Ampot pa. Mahal ko si Felix. Pero di lang ako makita sa kong kaklikon nga. Makita yun ko niya ang rosangtot. Easter day. Mahal. Kining mga tuta sa among probinsya. Karong weekend. Okay ra ba ni mo? Mahal. Felix. Pwede ikaw na lang. Mahal. Pangitawan ka na lang ni mama dito. Nakasiguro ko nga. Mas pangitaon ka ato kaysa nako. Kay Bobby daw ka nga. Ganan sila nga makita ni mo. Pwede naman san. Pero, pwede ba nun nato siya itong nga bayon? Ikaw good? Pwede naman. Pakuyugon pagid ko ni mo, ana, oy. Day, bayon. Sige na good. Kay babaya ka nga. Matahan ako ni Felix. Ay, sige na lang good. Unya, ano sa mata mo lagaan na? Wa pa si Bayot. Kadugay ko niya. Wa pa man. Sige ko text niya. O wag ko reply niya. Sige ko po tawag. O telepon mo tupak. Siya na ninitawag. O tay, asa na ka? Day, sorry. Di ko mo dayon. Kailan kayo ang akong lawas, oy? Di mo da kayo hubog ko. Unsa? Day, sorry gid kayo ha. Bawi na lang ko pohon. Mau ba? Nala, sige. Pag magkamayod lang diya, kami na lang mo dayon. Lahira gid ang hangin din sa probinsya. Presko kayo. May nga malaki din sa inyong karangabay. Asa man tayo sila si mama o papa ni mo. Nangalay ko balik ang sila og dagat. Papasulik yung tata nila. Pero naingon ko, dili na lang. Ano na namang paapot aron. Nga, masulot ka. Felix. Taod-taod na sab nga. Wala na tayo time sa matag usa-usa. Kay dito sa syudad,
Busy man ta pareho sa atong trabaho. Felix. Gimingaw lang ko kayo ni mahal. Mahal kayo ta ka Esther. Felix, unsa ba? Mahal, I love you. Basig, maaptan ta. Mahal. Felix, mahal. Oy, sa to pa, aduna na nahitabo ninyo sa probinsya? Tay. Nagmahay kayo ko. Uso na lang kung magmabdos ko. Oy, the Easter. Dali ko ganahan. Dali ko gusto nga magkanak man ni Felix. Dali ko ganahan. Easter. Ikaw ba? Ang sabay kagulaan ni mo. Nga kay ba mo kung nga masuporta magyud na si Felix ni mo? Okay, sige. Wala ko sa mga kasyang kinapuyang matang niya na mo. Pohon kong panangrit magkanak miya. Maningkamot mo gina siya syempre. Hala oy, grabe ra kakaayo ang ambisyon ay. Uy, sayop tay. Nga mga ambisyon ta para sa mga maon. The Easter. Kapuyaro nga daw, uy. Uy, nga nagit ko sa mo. Nga nung ngit-ngit man. Wapala si Felix. Musot ako. Surprise! Taran-tan-tan-tan! Felix, og bayot. Unsa ni? Anong na yung mga balon og mga hearts, ha? Esther, mahal. Tao-taon na ta. Pinadata ka tuwing. Huwag dili na ko mo gusto nga mawa pa ka na ko. Mahal, Felix. Will you marry me? Yes na dayon, day. Hala ka nindot. Felix. Gitiguman ko kinisingsing para ni mo. Will you marry me? Felix. I'm sorry. Pero dili ko. Mahal. Dili ko. Dali ko gusto mo magpagpinyon ni mo. Esther, actually, ang dito, taon-taon akong gusto magpagbuhat ni mo. Pero nakita lang ko laing timing. Esther, mahal. Ayaw pagsultian. Ayaw. Mahal na tinood, Felix. Wala ko magawa yun. Ngayon na rin tapirmi. Huwag ka rin ko mag-ipaw nga doon na mag-plano na doon. Mahal. At ang ikuklaing kayo manikamot man ko. O sa patang tuwi ka nga. Lingon ka na ako, ana. Susama sa akong gingon. Gingon. Pero karoon asa naman. Doon na ba yasin suwa, di ba? Esther, mahal. So please lang, utangon na nato ni. Huwag ayaw na ko sa mga pa. Ay, atong mga kabatsmate no, aduna na yung mga anak, pero ikaw, mamili paghihapon kag uyab. Unsa man ako, tay? Wa man tayo makalabaw ni Felix. Mao na diha. Sa una, gihagad kag kami yun. Unya, girejek nimo. Pero karon, nagmaya na ka. Kalugot yung ka ay. Kumusta na ka si Felix, no? Wag yun ko'y katubagan ng pangutanan ni mo, day. Kay usap pa, wag yun ko'y balita ni Felix kung asa na siya. Sa tinaw lang, day. Kimingan ako kayo niya. Mao na. Mo na giingon nga. Nagyod sa uhay ang pagmahay, day. Mao na diha. Ambot pa. Oy. Dito ta sa sakyan na nga bagungan ni Park sa gawas aning restaurant, day. Tanawara. Bitaw no. Oy, hala, day. Si Felix man na, diba? Siya.
Natanawar, tanawa lagi. Siya ka nang ninawag sa nindot kayong sakyanan. O siya to natay. Patong siya tali sa itong gikanantay. Unya, usay plano ni mo ha. Kalagot ka. Felix, ikaw ba ka na? Esther, ikaw. Kumusta na? Niya, okay ra ha? Ikaw? Niya, okay ra sa. Felix, paminaw ako. Kining, Esther, sorry ha, kanang, pero dagan pa kong atimanon nga mga customer. Usay mo ipasabot? Actually, business na yun ako og sa akong asawa karon. Medyo na ka? Oo. Susama sa akong gingon nimo. Minyon ako. O thankful ko kaayo sa akong asawa karon kay very supportive siya kaayo nako. Og nasa nami anak. Felix. Alam kong iba na. Mao ka to mga higala ang kaagi ni Esther nga taga Bulawan Gidolman Bohol. Uban sa awit nga yang gipangayo, ang awit nga naguluhan, ibang-iba ka na nga. Og kamusab mga higala, mga suking tigpaminawan, kinasing-kasing kong gidapit sa pagpada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibog sa usa ka awit. Iadus lang na yung talmanon mga tuod sa kagahapon, pero kasagbutan, kalibunan, kabasakan, kalubyan. Pitaw, daghang salamat o God bless.